palangging, maayong adlaw ninyong tanan, maayong hapon diri gikan sa Netherlands, gikan aning nawo nga murag itlog. So today, I would like to share to you some of my experiences and tips. Yun sa ako pag-hits akong watch hours kay at the moment monetized na. No. So yeah, if you guys are interested, yun sa pag-monetize sa usa ka small YouTuber nga Bisaya, way nag-trending nga video, unya nakahit sa watch hours. So, if interesado mo, just keep on watching. Fast forward, pagka 2019, earlier this year lang ko nag-YouTube. So, makita ninyo diri sa ako ang, patanawon mo na ako diri sa ako ang, about me sa ako ang YouTube ha. Makita ninyo nga, kaning account was made 2016. That's true. Pero wala na ko siya wala na ko siya gihimuag video nga sort nga mahimo siya for YouTube. So makita ninyo dere if nagabasa mo sa nagabasa ko permanente og about me. Na makita ninyo joined November 2, 2016 pero kana nga year wala ko na YouTube. Start ko sa ko ang pinaka first nga video. Sorry, nagtan ako sa ko ang cellphone. Pinaka-first na ko nga video nga, pero kung naghanag video nga palanggeng sa tinuod lang. Pinaka-first na ko nga video, di ko kalimot, was 9 months ago. My view from our window, kung nakakita mo ani is, this was the time of winter, nga super winter, jud kaayo. Tapos, yeah, video. And then, the intention of, try na ako upload sa YouTube. So, i-upload ako siya. Sulod sa siyam kabuwan na siya 175 ka views, which is fine, which is nice, which is thankful ko nga na nag-view. After ana is nag-upload ko sa akong pinaka-first nga Bisaya makeup video. So, mo tong video nga walay background pero naputol bitaw ka di pa ko ka mao mo edit. So, kani nga video is 991 ang views. Thank you kaayo sa nag-view ani nga video. Fast forward. Kanus ako na monetize. Giunsan ako pagka-monetize. Giunsan ako pag-hit sa watch hours. December, sige ko, di ko sure sa kanus ako naka-receive og naka-receive og email nga I was already monetized. December 2, na-hit na ko ang 4,000 nga watch hours. And then, pagka December 4, naka-receive ko og email sa YouTube nga, your channel has passed the 1,000 subscribers and 4,000 public watch hours in the last 12 months, blah, blah, blah. But, your channel is not monetizing yet. So, naghuwat pa ko og confirmation nga, yeah, ma-monetize ko. And then, tapos, pagka December 5, naka-receive ko og email nga, congratulations, your YouTube channel has been accepted to the partner of YouTube program and is now able to monetize on YouTube. So, yeah, 6 days ago pa ko na-monetize mga palangging. And, thank you so much sa mga tao nga mo'y nakaingon nga na-monetize ko, mo'y nakaingon nga na-hit na ko akong watch hours. First, nag-thank you ko sa ako ang mga supporters nga walang sawang nanonood sa akin, especially sa mga ka-YouTuber ko na kahit hindi ko i-ask na mag-watch to watch or dahil tanawa ko be, or I have like few of my close family ina-ask na ko nga kanang day tanawa ko bi or uy ako baya kang gitanaw karon para in return na apod sila ma-watch sa akwa or napod ko i-watch para nila. But other than that, mga palangging, wala akong videos na super nag-hit or super nag-trending kasi most of the YouTuber kaya sila na monetize is gawa ng meron silang video na nag-trending. But unfortunately, on my case, wala akong video na nag-trending. Kaluwi sa Ginoo. Pero, I am so thankful sa mga tao nga naghatag na kong support all the time, especially sa ako ang family, ako mga close friend nga bisan isin lang nila ako ang message sa messenger kay
I tend to send my link sa ako ang YouTube, and then akong inon, beke naman may time ka, beke gusto mong manood, ingana ako ang like, for the hope nga, basin day na additional nga views para nimo. And then, some of the reasons also nga nung nahit na ako akong watch hours is, of course, akong mga ka-YouTuber, kabalo na mo kung kinsa mo, di na ako mag-mention sa iyong pangalan nga, silent viewer, silent nga tigtanaw ra. Thank you, kaayo sa inyong support. And, of course, being a YouTuber means pabagaay jud og nawong no para ma-monetize. Kay wala ko yung video nga super ginatanaw jud kayo sa mga tao. On average, na ako sa low average. Kay idawat man ako sa kong sarili nga wala jud kayo nagatanaw sa kuha, pero don't lose hope mga palanggeng ha, kay na-monetize gani ko nga unsa ra ni akong mga videos Bisaya pag yun, daghang reklamo nga di ko magtagalog. So di man ko kanal magtagalog, di man ko comfortable magtagalog. So sa mga katulad ko na nagsa-start pa lang, mo pa jud pagsugod ninyo, mo pa pag kabalo ko from the very start, lisod mangita og audience nga magstay sa imuha. On my own case also, makita ninyo I have 1,000 subscribers. Pero tanawan nyo ang views. Like Inday Garnet said, walang forever. Pero mga palangging, if it is your passion and you're happy of what you are doing, then just do it. If at times nga kanang you're really down, kay I've been through what you've been through nga ma-down ta tungod kay why ni tan-aw nato, ayaw mo ka discourage sa ako pang star, kay na-monetize gani ko nga dili ko kayo tig live na may uban nga ilahang way para makuha ang watch hours is mag-live. Di ko mag-live because I know wala may mutan-aw sa kuha, kay dili man ko into akong entertainment is mag-story man ani, pero like entertain ako tanan, di na ko siya kayang iraos ba in Tagalog pa. So basically nahitra na ako akong watch hours, kaya mag 1 year ko sa YouTube this, like kanang nag-post ko video is this February next year man. So basically nahit lang jud nako akong watch hours because siguro time na lang pod. More akong mayon time na lang pod nga kadugayan na na-monetize ra jud gihapon ko. Basically, ako ang tips sa gyud mga palangging is upload what you want. Bahala kung sa isulti sa uban, total imuha man ang video, imuha man ang channel, imo nang effort, bahala la sila. Number 2 is if you really like what you were doing, then push. Push na lang, push mga palangging. Grabe ko mag-stir because based on my own experience, there are some of my videos nga di sila ganahan kay sama ni siya Bisaya man. Or unsa man ni siya sige ra mag-makeup. Unsa man ni siya ala na kanunay iyahang video, sit down video. So very important mga palangging nga you know what you are doing and you love what you are doing, because if you don't love what you are doing, then wala, dili ka ganahan ma-upload og videos. And then that's the reason why nga feeling sa nimo is hinay ba ang dagan sa imuhang videos or hinay ang views sa imong mga videos. Palangging ako ang experience paano ko nahit ang aking watch hours and paano ako na monetize. And thank you so much for the support nga inyong gihatag nako. Di man ko magtagalog, di man ko man-English sa akong video, pero daghang kay salamat sa nagatan-aw sa akong mga videos, especially sa ako ang closest friends, family, and of course akong mga co-YouTubers nga walang sawang sumusuporta sa mga videos ko, manood sila, mag-comment sila, and of course through sa inyong mga comments or through sa mga positive ba na, negative ba na nga comments, nag-grow ta everyday. Ayaw ka wag paglaom kay maabot ra ang time ninyo. That's it for today's video mga palangging. I hope nakalamdag ni sa inyong mga huna-huna. Kayong salamat sa inyong suporta na ko. Daghan kayong salamat. I hope to see you in my next video and don't lose hope. Akong ingon ninyo. Bye!